Paitanin kinabuhi oy. Puntay kwarta. Saan mo diskarte yan para makwarta ta? Ay, kabalo na ko. Laya ning watay kwarta oy, mandiskarte siguro ko ani. Kapuya ning style la oy. Kay inara ko sila ko lakaw bawa yo kitag kwarta. Ipaningot na lang ko. Ay mas mayo anig diskarte siguro tag kwarta ani. Limas. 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 Limot. Uy mo. Uy. Naman nagis tumboy diri. Naa manggani ka. Mandiskarte ko. Dili ra pud kay ikaw. Sulohon po nimong iriya. I don't need. Uy, kaya na mo diri ah? Naana po si Smigol oh. Dili na raman yung diri ah. Lisod po kay hapon me. Maunhan pa lang minimo. Dili ni pa nanay, padiskarte ay ni. Ale madalimos, limos madalimos. Limos mamaloos. Oy, ilaw, di pa kaan ninyo akong layon dara ah? What? Si Bugard. Si gwa pa to ikaon ha? Pakana to ninyong mayo. Limos. Kisam ni motohanan ni. Uya ni motohanan ni. Atay 20 mong kwata niya. Tulo sila kabok. Pero sige lang, ilaran ng apod-apuron. Magluoy, may nakaputi bay. Sa iyan na lang guro na ko nihatag. Sir, ay natagay sir. Isugal ra gyapon na niya. Ay, di na ko nihatag siya eh. Kaya mang isugal. Hatag na lang ko ni sa isa. Kaya magluoy mabugay ni. Ay, siya na lang ko nihatag. Ayo sir, magmahay jud ka sir. Kung ihatag nimo na, ipalit na nagtuba sir. Palahubog kayo nandako sir. Ay, di na lang ko nihatag. Oy, kay palahubog mo na ni di ay. Ay, pag-mislayo na, di ko na sila tagaan. Ay sir, ako na sir. Sir, wala mo ko ilabot sila oh. Kabutan akong taro. Magbuhat ba ka sa kuwag dili na ko ihatag? Grabe po na yung sir eh. Wala man ito yung laing gibuhat niya daotan. Eh, pagbuhat o dili ko ihatag, di man mo ang kwarta. Striktuha po ding tawhanan ni oy. Unta, madagma ka sa unahan. Uya ni mga tawhanan ni oy. May pagpulanan na ko ihatag. Mas po, maloy mo. Mas luoy, mang ulabay. Hatagal na lang siguro na ako ni. Wow. Boss, maluoy mo boss. Lima kabuko kong anak. Wala sila makaon. Dusi ka buk. Dusi kabuk. Di ba kakaanak eh, tumboy man ka? Utro mo ika, di ka kaanak kay baog ka. Tumboy mo. Kaanak man ikaw nga tumboy man ka. Kaanak po di ka, baog man ka. Yes, 100. Thank you Lord. Woo! Makakaon na yun ko ane. Yes. Boy, wala dyan tagaan, boy. Tani no. Yo. Sa mas mahayo boy. Nakoy, konsi mga boy. Ano sa man na? Ano na lang boy. Akito ni mo siya. Tapos sa likod ko kaon yung kwarta niya. Kana, makakorta na siya tani. Ano to? Limos! Limos! Yahoo! Karon ka. Yes, kaluon ni mo oy, may pagmulakaw. Limos! What happened to my money? Akong kwarta, gikawat. Kwarta. Nene, wait na tani. Makonsinsya, yung kutong duha ba kay wala yun akong gitagaan, pero di ba ito sila motubag yun? Balikan ko to sila bay, tagaan ko to sila 2,000. Saan naman ni Noni? Uy, siya naman lagi isa lagi dira. Asa ditong duha mo, tato kong tagaan? Asa dito yung mukha bang duha di ay? Gikawatan ko kwarta, boss. Anong gikawat man? Nakauban man mo atong tulo. Ikaw ba, gikawatan kang dako? Luya ni mo eh. Imuha na lang ng 2,000 oh. Uy, 2,000! Yahoo! Thank you! Papa, wala gikawatan. Kwarta na ang lata. 2,000 for you!